The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but for hearing the words of the Lord. And the gospel must first be preached to all the nations. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Proverbs 3 verse 1, My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. Verse 2, For length of days and years of life and peace they will add to you. Luke 11:28, How happy are those who hear the word of God and obey it. James 1:22, But be doers of the word, and not hearers only, deceiving yourselves. And my people who are called by my name humble themselves, and pray and seek my face, and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. Before we start our Bible study today, gikinahanglan nga magandam kita sa tag sa kakaulingon. So, if you are a believer in the Lord Jesus Christ, be sure you have named your sins privately to God the Father. In following God's mandate in 1 John 1:9, if we confess our sins, He is faithful and righteous to forgive us our known sins and to cleanse us from all unrighteousness. You will then be in fellowship with God, filled with the Holy Spirit, and ready to learn Bible doctrine from the Word of God. But if you have never personally believed in the Lord Jesus Christ as your Savior, ang isyo nga imong giatubang dili ang pagkumpisal sa imong mga sala, kundili pagtuo lamang kang Kristo lamang. He who believes in the Son has eternal life. But he who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. John 3:36. Busa, sa hilom, mag-aandam ta sa itong kaugalingon. Let us pray. Once again, Father, we thank you for your faithfulness. Thank you for the grace that is beyond anything we could ever ask or think. You have provided all things well for us. You have left nothing unprovided. And furthermore, you have anticipated everything that was necessary billions of years ago. Ug busa, among amahan, as we continue to fellowship with you and in your word, as your mercies are renewed day by day, as you have provided this portion of manna, the written word. May God, the Holy Spirit, enlighten us, for we ask it in Christ's name. Amen. Mayong adlaw kaninyong tanan, mga higala, mga kaigsuunan diyan ni Kristo, o sa atong mga suki. Diyan nasab kita sa atong pagtuong sa pulong sa Dios, through the YouTube under the ministry
ug niya kita nagahisgot, nagadupot sa itong tuki bahin ining title, The Dynamic Spiritual Life of Believers. Ang mabulokon, kulbahinam, thrilling, adventurous, fabulous, fantastic, sophisticated, unique spiritual life of believers. Now, unes tanan, ang Jeremias Kapitulo 29, versikulo 11. Kung kay Biblia diha, palihog pag-abre diha. Jeremiah chapter 29, verse 11. Kini nagaingon. For I know the plans that I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you, but to give you a hope and a future. Na, mao kini ang unsa hisgot, pagpadayag, pagpahayag bahin sa plano sa Dios sa matag usa ka magtotoo. He has a wonderful plan for each of us believers. O mao na gikinahanglan nga atong hisgutan kini nga, well, first of all, atong gidawat sa Ginoong Jesucristo ingon nga manluwas o kita naluwas, nasud na kita niining maong plano. Plano sa Dios nga gibahin og tulo. Una, phase 1, kaluwasan. Phase 2, believer in time, ang magtotoo nga niya dinis kalibutan, nagkinabuhi. O ang ikatulo, the third phase, mao ang phase 3. Of course, phase 3, mao na kana ang believer in eternity. So kita, nagadupot dinis ikaduhang bahin. Phase 2, sa plano sa Diyos nga mao believer in time. So, niining atong pagka magtutuo din sa panahon, gisangkapan kita sa labihang kadanghang mga benepisyo, kaayuhan, o pagsangkap sa Diyos nga wag yo'y kulang. Mao na nga, ang iyag yung tugon yun human kamaluwas mao nga, imong sugdan sa pagtuon ang iyang pulong. Kay mo kana ang pagsunod sa iyong mando diya sa 2 Pedro 3:18. 2 Peter 3:18. Unsay gisulti? Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Maura kini ang proseso, ang paagi nga kita makatubo sa atong kalag. Kay pinagis pagpakaon nini, kay ang atong kalanon sa atong kalag, maura man ang iyang pulong. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Matthew 4:4. So, maura ang kalanon sa atong kalag, ang iyang pulong nga kinahanglan ipakaon kini iyang pulong nga ri sa atong kalag aron kini motubo ug do na may tulo lagi ka level of spiritual growth: baby believer, adolescent believer, ug mature believer. Ang imong kinatumyan nga ang pagatungtungan mao kanang unsa spiritual maturity, kay mao kana ang diin na kanay katakos sa pagkinabuhi, capacity for life. So, ang tugon sa Dios nga pagkanon tong kalag, pinagi siyang pulong, pinagis pagtuon ni adlaw-adlaw, dili kisiniman na, dili binuwan, dili tinuig, adlaw-adlaw. Aron sa ingon niya na ikaw puyo, you have the kanang katakos sa pagpuyo diha sa dapit nga may gahom sa Dios nga ginganlan nato og operational divine dynasphere. Now, okay, from that time on nga kita naluwas, the best is yet to come. Mo na ilabig tinuod. Mo ni, this is the process nga kita nagaunsa pahimos na kinin niining maong dalan nga itong gilaktan sa plano sa Dios. The best is yet to come.
Because ngano, kita nga mga magtutuo na we have been delivered from the wrath to come, the lake of fire. Wanay posibilidad. Di na ta makaadto pa sa linaw sa kalayo. We are destined to be with God in heaven. Okay? Ug dili kita ang nagpasigarbo niya ang pulong sa Dios. Igo lang ta nagpaubos sa iyang pulong, iyang tugon, iyang mando nga kita giandama na niya sa unsa eternidad with Him. Okay? Yan ang higayon nga dawatan Ginoong Jesucristo, we became a child of God. So karon gisangkapan kita sa Dios niining maong royal palace for us to stay. The divine dynasty operational. Okay? Og dunay mga requirements to meet to be able for us to grow in grace and fulfill the protocol plan of God. Una niini, it should be routine nga atong batasanon kining pagtuon sa pulong sa Dios. Kini naghimo na ta ini nga atong unsa naandan routine. Ug kini mao ang usa sa requirement. Mao ni naguna nga requirement nga gikinahanglan nga atong maunsa masunod, matuman ang mando sa Dios sa pagpatubo sa atong kalag. Routine. Ikaduha nga atong hapsayon, atong ayuhon ang atong kinabuhi. We have to organize our life. Ang requirement sa protocol plan of God is to what? To have an organized life. Organisado, hapsay, hanoy, imong pagkinabuhi. Mo ni ikaduha. Ikatulong nga requirement nga imong unsa kuptan na gyud nimo ng pasiuna si mong kinabuhi. The true scale of values maura ang pulong sa Dios. Mao na ang matuod nimo nga unsa timbangan sa mga kaayuhan, mga mithi o nato nga mga Kristohanon. True scale of values nga mao ang iyang balaang pulong. Mao ni katulo. Ikaupat, ang paghimo nato og husto, tukma, maayong mga desisyon. O kining mao mga desisyon nga itong himuon, kinahanglan himuon diha sa suod sa operational divine dynasty ang atong royal palace. Sabtagi na. Okay? Making good decisions from a position of strength. Okay? Kay kana sigurado gyud nga maayo, tukma, husto nga mga desisyon. And it will result to good things, of course, sa alang sa atong kinabuhi. Mo kanang ikaupat, ang ikalima, kinahanglan kita magmalahutayon. O ang ikaunom, kita mapinadayunon. Padayon. Okay? We have that persistency, perseverance, nga makabot na to. Matuman na to. Ining mga requirements ni ining protocol plan of God nga karon ato nagiunsa gitungtungan nagtungtong na diha sa maong plano. Na unsa may ibot pasabot ni ini pangutan-on ta ka nga ikaw nga na nagsige nagsunod ning atong Bible study through the YouTube, mangutan ako nimo unsa maning residence in the divine sphere. Unsa may ibot pasabot? Unsa may ibot pasabot ning residence sa imong pagpuyo diha sa divine sphere. Ang tubag kini nagkahulugan ug unsa pagpuno sa Espiritu Santo kanato. Okay? O ang atong pakigambitay sa Dios kay kini maong pagtuman sa protocol plan of God. So I will repeat. The residence in the divine sphere means filling of the Holy Spirit. Kita napunan sa Espiritu Santo kay tungod kay wa man kita, we are free from any sin. Okay? So we are filled with the Holy Spirit, and then anatay pakigambitay sa Dios, fellowship with God, fulfilling the protocol plan of God. Now, unsa may laingan sa feeling of the Holy Spirit?
control of the Spirit. Mo kanailaingan. O ato naman pong itunan katong pito ka mga ministries sa Espiritu Santo. Una, efficacious grace. Ikaduha, regeneration, pagpagkatao pag-usap. Ikatulo, baptism of the Holy Spirit, ang pagbautismo kanato sa Espiritu Santo. Ikaupat, indwelling, ang pagpuyo din sa atong lawas. O ang ikalima, infilling, ang pagpuno sa atong kalag, pagpuno sa Espiritu Santo. Ikaunom, sealing, ang pagtimbre, kanang seal. Okay? I don't know the other Visayan term for that, but sealing of the Holy Spirit nato, gisilyuhan ta kana ti mailan nga kita gipanag-iyahan na sa Dios. Wa na lain makapanag-iyahan nato gawas lang sa Dios. That is sealing. Unya ang ikapito, mao na ang pagpang apod-apod na sa mga espirituhanong mga gasa, spiritual gifts. Gifts of pastor-teacher, gifts of evangelism, gifts of administration, gifts of helps, o unsa pa diha, daghan ng mga spiritual gifts. Now, kita kinahanglan nga malahutayon sa pagpuyo diha sa operational divine sphere, ang royal palace, aron kita magmabungahon. You will be productive. Unsay gisulti kadto ni diha sa Juan 15:5, John 15:5, I am the vine, ye are the branches. He that abideth in me, and I in him, the same bringeth forth much fruit, for without me ye can do nothing. So, kanang vine, siya ang punuan. Mao ba na ang binisaya sa vine? Okay. Unya, kita ang mga branches, kita ang mga magtutuo, kita ang mga sanga. O ang tugo din ni, he that abideth in me, and I in him. Okay? Diha sa Espiritu Santo, kana unsa, hatag og much fruit, okay? Mabungahon lagi. For without me, ang buot pasabot ni Ginoong Jesucristo, apart from niya, ang buot pasabot ng without is apart from, wa kay mahimos imo kaugalingon. You can do nothing. Kakining nothing equivalent to human good. Kay human good is wa may bili ang human good. Alang sa Dios, way bili ang human good. Ang iyarang dawaton mo divine good production. Unya ang versikulo 6 po niya na nag-ingon, if a man abide not in me, he is cast forth as a branch and is withered. Mulaos. Unsa may hulagway ni mas pagkalaos. Sa usa ka magtuto, carnal, right? And men gather them and cast them into the fire. Kini mga human good man. Tawhanon, kalibutanon, masunog man. And they are burned. Na. Mao kanay paghulagway niya. Verse 7, napay verse. Oh, by the way, kining human good, gitandi ka na. Unsang isulti diya sa Isaiah 64:6. Trapo nga mahugaw. Filthy rags. Ang atong mga tawhanon, kalibutanong mga mayong buhat, filthy rags, kanang trapo nga mahugaw, baho, alang sa Dios kining maong mga tawhanon nga mga binuhatang maayo. Verse 7, if ye abide in me diha ni Ginoong Jesucristo, and my words abide in you, ye shall ask what ye will, and it shall be done unto you. Na, verse 8, herein is my Father glorified, that ye bear much fruit. Kamo magabuhat og maayong Diyos nun nga mga mayong buhat, bear much fruit, so shall ye be my disciples. Kamo tinuuray gayud nga mga akong mga tinunan. Verse 9, as the Father hath loved me, so have I loved you. Continue ye
in my love. Kanang love diha, by the way, is the operational divine sphere. Mao na ang buot pasabot. Verse 10, if ye keep my commandments, ye shall abide in my love. Love diha, divine sphere again. Even as I have kept my Father's commandments and abide in his love. Okay, verse 11. These things have I spoken unto you, that my joy, kining joy din he is the inner happiness, plus H, that my joy might remain in you, and that your joy, inner happiness, might be full. Full there is perfect. Okay? Hingpit. Mo ito ng plus H, kay hingpit man ang kalipay. Okay, nainom ka pa sa tulo ka klaseng kalipay, plus H, minus H, ug neutral H. Okay? So, mo ka na ang pagpasabot kanimo. Kadiyot na. Excuse me. Okay. Ug padayon kita sa atong paghisgot niini, importante kayo ni. So, doon ay tulo ka klaseng happiness, plus H, minus H, neutral H. Ang plus H, iyaha ka na sa Dios. Kay perfect happiness man ka na. Ang minus H, mo ni ang matang kalipay sa natong mga katawhan, gaagad kinis mga material nga mga butang, mga tao, mga lugar, o siya itong makita. See? Now, ang neutral H, this is applicable to a believer who has no doctrine. Carnal. Okay? Kaya ang iyang happiness pod, nag-aagan rapod sa mga material things gihapon. Okay? Oh, by the way, katong minus H, this is man's kind of happiness nga nag-agad sa unsa. Unsay mga mayo ninhi sa atong pagpuyo din sa kalibutan. You see? Kung ikaw nagasunod sa laws of divine establishment, malipayon ka, kaya may mag-unsa, may supak nimo sa mga balaod sa nasod. You are a law-abiding citizen, so therefore, you are happy. Okay? Apan kung makasupak na ka, makalapas na ka sa mga balaod, then you are not happy. Kaya unsa, ikaw, you will be arrested, unsa, dakpon ka, pasakaan kag sumbong mo na, so di na po ka happy. Apan kining neutral H, okay, nag-agad kini, this is applicable sa usa ka magtutuo nga way doktrina. Mo ni neutral H ang ilang batio nini kay mga karnal man. Unsay pasabot sa karnal? Nahigawas sa operational divine sphere, sa plano sa Dios tungod kay nakasala man sila. So ang iyang happiness niining maong karnal nga magtutuo, nagaagad po sa mga material things, mga tao, mga sirkumstansya, o ka na. See? Kay kita nga mga magtutuo, we are mandated, for we are supposed to walk by faith, not by sight. Dili na ang atong makita, ang atong pagkinabuhi. Di na to basihan na. Basihan na to ang pagtuo nga niya ka na to. Nung kas pagtuo is Hebrews 11:1. Faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. O na, dili katong atong makita. Now, kaning for diha nga, for we walk by faith not by sight, it means if you are not ready to die, then you are not also ready to live. You see? Mo ni atong barugan nga ingon nga mga magtutuo. Kung dili kita andam
alang sa kamatayon, di po ta andam sa atong pagkinabuhi. Sa in English ba nga kung giingon ka ganiha, if you are not ready to die, then you are not also ready to live. Mao na, huwag katakos ba, bot pasabot. O ang atong pagtuo kinahanglan maugmad. Di man maugmad kini kun wa tay pagtuon sa pulong sa Dios. Unsa gisulti diya sa Roma 10:17, Romans 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Namo ka na. Gikinahanglan nga kita magapuyo diya sa sod sa maong operational divine dynasty. Kaya without that, then, igo ra gyud tang mubuhat sa mga unsa, mga tawhan ng mga buhat, human good. So ato ra gud ning itandi ning human good versus divine good. Ang human good, unsa man ning human good? Well, ato namang gi-define na sa in English. It's been a while nga atong gi-define kana. Ug atong balik-balik ko na aron din na gyud makalimtan nimo. What is the definition of human good? Human good or human production, good kanang good works, ang but pasabot, these are dead works, patay nga mga binuhatan. They are combustible to be burned during the judgment seat of Christ. Sunugon kini, it will go up in flames. Kining human good. Apan ang divine, nanaaman na diya sa 1 Corinto 3:12 o 15. Kung imong abrihan, imong Biblia na diya, ipaklaro ka ng 1 Corinthians chapter 3 verses 12 to 15. May tungod din human good o divine good. Ang human good, gisgutan diha, patay nga mga binuhatan. Kay masunog kini. Mo silaob kini. Maugdaw kini. Adto gini ipaugdaw dito na sa judgment seat of Christ. Now, ano sa maning judgment seat of Christ? Kining judgment seat of Christ, dili ni paghukom. Dili ni paghukom, dili ni parihan yatong great white throne judgment. Kining judgment seat of Christ. Pang-apod-apod di sa kanang mga reward. Okay? O dili pa ni pag-apod-apod gani, pag-evaluate sa imong mga binuhatan dinhi sa kalibutan samtang dinhi pagka sa phase 2 sa plano sa Dios. Evaluate ang hubad ni Bisaya pag tasal, T-A-S-A-L, tasal. Dili kasal, tasal, T. So, hatagan tas pagtasal niining higayon sa judgment seat of Christ. Now, kano sa aman ni may tabo ning judgment seat of Christ? Human gyud. Human gyud, musunod gyud kini sa panahos pagsakgaw. After the rapture, judgment seat of Christ will follow. Okay? So, kitang mga magtotoo, kuhaon man din sa the face of the earth, sa kalit lang, unsa gisulti diyan sa 1 Thessalonians 4:16 to 17 or to 18. The Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first, and that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And so shall we ever be with the Lord. Mao ka na ang pagsakgaw. Human gyud ta kuha. Nganong kuhaon man ta? Kay dili gusto ang Dios nga kita mayagom niya ng kinapaitang panahon nga ginganlan og tribulation period. 7 literal years nga dinhi sa kalibutan na. Okay? Kini mahitabo sa mga dili magtotoo. Kay kini mga dili magtotoo, paminaw. Based on unbelievers karon, kung mahitabo ang rapture, pagsakgaw, di sila kaybaw. Wa sila alamag.
Ang ilarag yung kanang maalinggatan, tanong, uy, ira man itong akong asawa, ira man itong akong bana, ira man itong akong mga anak, nga mga believers. Kaya ang mga believers sa may sakgahon, kuhaon sa Dios. Og ang mahibilin, ang tanan nga mga dili magtuto. Kung imong bana di magtuto, hibilin. Kung imong asawa di magtuto, mahibilin. Ang imong mga kanang kahigalaan, mga igsuon, mga ginikanan nga mga di magtuto, bilin din his kalibutan. Og kita mga magtuto sa gahon kita sa kalit, 1/60th of a second, kas agyong labaw pagkapaspan sa pagpilok sa imong mata, kuhaon kita og iunsa mutagbo kita, musugat kita ni Ginoong Jesucristo didto sa unsa panganod, sa panganod pa niya at magkita dito tanang ang mga patay na mga igsuon ba to nato atong asawa o bana, muuna sila og unsa saka will rise first. Unya kitang mga buhi, muuba na nila sa pagsugat kang Ginoong Jesucristo. Kasabot ka? Sumao na ang rapture. Human yun ka na ng rapture mahitabo. Kining judgment seat of Christ. Mupuli. Okay? O kitang mga magtutuo will be evaluated. Ang atong mga binuhatan din sa kalibutan mo to be evaluated. Himo agtasal, pagtasal. Okay? Evaluaton ba? Tagsa-tagsa kita mo atubang sa judgment seat of Christ ni Ginoong Jesucristo. Tagsa-tagsa. Individual. Dili mahimong imong kanang birahon nimo to imong bana o asawa uban ni sa ko. Dili mahimo. Individual. Matubang kita ni Ginoong Jesucristo ingon nga maghuhukom. Dili kay maghuhukom nato. Hindi naman ta hukman kay mga magtutuo man ta. Muatubang lang taniya kay siya mo himog evaluation. Okay? Og unsay resulta, paminaw. Unsay resulta niya ng evaluation, mao ka na ang gantihan dito sa langit. Okay? So kadtong imong mga binuhatan, kay magtutuo ka man, imong mga binuhatan nga mga human good, tawhanon nga mga maayong binuhatan, sunugon dito. Di mo nang paita. Sunugon dito. Dito sa judgment seat of Christ will go up in flames. Okay? Apan ang divine good nga mas kanang mo'y musalin, mo'y masalin, mo'y mulahutay, okay? Maora may maka sugakod, di naman na masunog. Okay? Kini ang hulagway og treasures in heaven, kining divine good. Treasures in heaven. Kay kini non-combustible, dili kini masunog, and they are rewardable during the judgment seat of Christ. Na. Okay. So mao na. Di ba ng 1 Corinthians 3:12 to 15, naghisgot ka na, naghulagway ka na diha sa pagtandi sa human good o divine good. So, ang human good will go up in flames. Apan ang divine good, they are the sweet fragrance to God. Humot. Okay? Aroma, sweet fragrance nga to sa Dios. So mao nang ang Mateo 5:16 nagaingon, let your light so shine before men that they may see your good works, divine good, og ilang himayaon ang Amahan didto sa langit, and glorify your Father in heaven. Now, balik ra gud ta paghisgot ni divine good o human good. Okay? Kaya mayroong danon kayo na yun eh. Alam ka na itong mga magtutuo, this is very, very important. Now, ang divine good, kining mga tawhanon nga mga maayong binuhatan, kini resulta kini, it's a byproduct of divine
No. Kanang human viewpoint thinking. Kini bang human good, kini mga tawhanon, byproduct ni sa human viewpoint thinking. Resulta ni ining mga tawhanong mga pangunauna, kalibutanong pangunauna. Results to self-righteousness. Simo na mo resulta. Imong pag tanaw sa mong kaugalingon nga matarong ka sa mong kaugalingon. That is self-righteousness. O mo andar na po ng imong pagkamapahitason, imong arrogance, o ang imong approbation lust. Kanang imong kaibog nga ikaw gusto kang mapopular, mabantugan, ilado. Gikan na sa human viewpoint. You see? So, human good, I repeat, is a byproduct of human viewpoint thinking. Whereas ang divine good, ang Diyos nung mga mayong binuhatan, mauni ang byproduct of divine viewpoint thinking. Iyahan ni sa Diyos nga panguna-una, resulting to humility. Mapaubsanon. Kay ikaw nga magtotoo, nagabarog ka man sa prinsipyo, the way up is the way down. O ikaw nagabarog po sa prinsipyo, God promotes the humble but demotes the proud. Antay mahimo niya na. James 4:6. Sumo ka na. James 4:6, God promotes the humble but demotes the proud. Prinsipyo na. Now, kung ang Diyos mo promote, okay, muuswag sa usa ka magtotoo, kanang maong magtotoo, uswagon gyud. But when God does not promote that believer, kung dili siya uswagon sa Dios, kanang maong magtotoo, di gyud uswag. Is not promoted. Kasabot ka. Now, ang usa ka magtotoo nga negatibo, way gana, way kaikag, way kainit sa pagtuon sa pulong sa Dios, is like someone who is cutting off his power supply. Murag iyang giputol lang iyang unsa. Ino na lang nato, suga dagitab, power supply, like outage or blackout. Ano? Sige man mo, sinati, labi na diya sa Pilipinas, sinati ka ng mga outages or blackout, brownout, man itawag dito. Okay? So, kung ikaw magtotoo, I'm talking to you as a believer, kung wa kay gana, wa kay panahon, wa kay kanang kaikag, wa kay tinguha, wa kay kadasig sa pagtuon sa pulong sa Diyos, kay moingon ka magwa ko'y panahon na. So, negatibo ka ngadto sa pulong sa Dios, ikaw sa maras usa ka tawo nga imong giputol kanang imong power supply. So, mao kana nga ang analogy niini ino na tong pag kanang tandi niini o pag silbing analogy, I don't know sa Bisaya og analogy. Ang analogy niini, truth and righteousness is the light. False and evil, darkness. Kasabot ka? Truth and righteousness, ang kamatuuran o ang pagkamatarong, mao ka na ang kahayag. Apan ang mini ug ang kadautan, mao ka na kangiob, kangit-ngit. Mao na itong pag-analogy na to na diha. Okay? God is light. Na pulong sa Dios ni. 1 John 1:5, God is light, and in Him is no darkness at all. Wa gyoy kangit-ngit, kangiob, kadulom. Ang mga synonym naman na. Okay. Kay ang Diyos kahayag. Now, timan ini, ang mga sirkumstansya, ingnola na to, di man ibigin saya, but circumstantia, general term na, circumstances say, imposible. Apan ang doktrina, nagaingon, dili lang kay posible, garantisado pa. Kasi ang tanawang diferensya na, unsa ka lawom ka ng bot pasabot. Kaya ang mga circumstansya, mga kaigayunan,
ang mga kahimtangan, moingon mag-ayang posible. Apan ang doktrina moingon, di lang kay posible, kundi garantisado. Guaranteed. Kaya nga naman, gabarog man sa Lucas 1:37, with God, nothing is impossible. Ang Diyos, mutuman gyud siyang pulong. God keeps His word. Kining maong prinsipyo, atong maunsa, matun-an diya sa Genesis 21, 1-2. Genesis 21, 1-2. Ang matinumanon sa Dios ngadto sa iyang saad ngadtong Abraham. Nomdom ka? Nga hingsaad ang Dios ngadtong Abraham usa ka anak despite Sarah's old age. Bisag labihang tigwang nga 9 taons si Sarah. Saad man na sa Dios. He kept His word. You see? Now, God keeps His word. Mutuman siya sa iyang pulong in the imputation, ang paghatag og mga panalangin ngadto sa mga magtutuo nga hamtong na spirituhanon, spiritually mature. Mutuman sa Diyos niya na iya man saad na He's going to impute blessings to believers who are mature. O mutuman po siya siyang saad in the imputation of divine discipline to believers who are negative to doctrine. Ngawa manggitubo. You see? Hinumduman ko niya akong amigo ningon siya, kini kong tao nga di mo tubo unsa may imo hulagway. Ihid. Mo na picture mo na hulagway sa kahimtang sa usa ka magtotoo nga wa magtuon. Way ganas pagtuon sa pulong sa mga negatibo man sila. You see? And besides, di kay tungod lagi negatibo sila, believers. Moadto sa langit, ini kamatay nila. Apa negatibo when it comes to unsa pagtuon sa pulong sa Dios. Wa lagi sila gana. Way gana, way tinguha, way kainit, way panahon, way gugma. Wa. Hindi ko. Wa ko'y panahon na. Busy ko. Sa akong mga negosyo, sa mga details of life. I have no time for that. So, ang Diyos keeps His word in imputing divine discipline nilang mga magtutuo nga mga negatibo sa doktrina nga wa manggitubo. No, dili na kanang paghadlok nimo kini pasidaan magud ni sa Dios. Iyaning pasidaan. Okay? Mao na ang unsa kabubuton sa Dios nga kitang mga magtutuo mabalaan will be sanctified. Inon mo kabas tulo kam level of kanang or stages of sanctification. Unsa mo pasabot sa sanctification? Pagbinalaan o pagbalaan. Okay? Kanang word nga balaan sa in English, holiness or godliness. Okay? Godliness. Ang original gyud niya na godliness, holiness, kanang sanctified kini agi transliterate kini sa original nga Greek word nga eusebia. Eusebia. E-U-S-E-B-E-I-A. Eusebia. Mao kanay original word ug ilang gi-transliterate kini godliness. Pagkabinalaan. Now, unsa tong tulo ka stages of sanctification? Una nini, positional. At the point of salvation. Yan itong higayon nga imong kanang gidawat si Ginoong Kristo ingon nga imong manluluwas. That was the point of kanang positional sanctification. Okay? Positional. Ang imong kahimtang ba? Kunya ikaduha, sa imo ng pagkinabuhi ingon nga Kristohano din sa yuta. Mao na experiential.
experiential gikan sa pulong experience sa imong kasinatian dinhi sa yuta, your daily spiritual momentum. Okay? O ang ikatulo, human kung inikahuman nas plano sa Dios sa imong kinabuhi dinhi sa yuta, kuhaon ka naman sa Dios, tuwa nakauban sa Dios dito sa langit. That is the ultimate sanctification, the sanctification in the eternal state. Kasabot ka? Naklaro nimo? 3 stages of sanctification: positional, ikaduha experiential, ikatulo ultimate. Now, kining imong unsahan naman tayo yung dapita, kining tulo, asa man ta mo dupot yun, pag concentrate, pag kanang inunta, pag concentrate, niya kita sa experiential. Kining atong experience ba, kasi nita din is kalimutan, samtang nagkinabuhi ta, ingon nga mga Kristohanon, mo ni experiential sanctification nga atong kabuton. Og di ni mo na kanang maabot kunwa kay pagtuon sa pulong sa Dios na pod mugawas gina kay kini ang yawin ning tanan mo ang pagka-positibo ngadto sa pagtuon, pagkatuon, unsa paggamit sa pulong sa Dios. See, inomdom ka sa Operation SLA. S, study. L, learn. A, apply. Study, learn, apply. Mao ni ang atong unsa memory aid nga guide giya natong mga magtutuo nga di na tama unsa mawas passing. Study, learn, believe, and apply. You see? Mao ni. So, paminaw, ang usa ka magtutuo nga nagamatinumanon, nagmakugihon, nagmalahutayon, nagmainiton, sa pagtuon sa pulong sa Dios, nagauswag. Ang iyang pagtuo, nagauswag. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Okay? Kaya nagtuon man siya. Nagakaton o nagatuo sa pulong sa Dios, iyang ma-apply. Kaya di magkaka-apply sa kabutang nga wani mo may bawi. Basta, kinahanglan imong hibawan, katunan. Mao na, inikatun ni mo na, mutuo ka niya na huwag mo magamit. Mao panay, higayon nga magamit ni mo, mapuslan ni mo. Huwag kapuslan ang sa kabutang nga wani mo mailhi. Therefore, ilho na to, ang kamatuoran, ang mga pulong sa Dios, mga una sa Dios, o mo na atong gamiton sa itong pangunahuna. Kay, the Christian life is a mental attitude life man. Punon, lukpon. Saturate our mind with the Word of God. Kaya kung masaturated na kini sa pulong sa Diyos ng atong pangunahuna, then, ang punto na itong dadon mo kini, a believer with doctrine, ana siya espirituhanong gahom. Did you hear that? A believer with doctrine. Nambot pa sabot with doctrine, iyang gitunan, gikatunan, iyang gituuhan, o iyang gigamit ang pulong sa Dios. A believer with doctrine has a spiritual power. A power which is far above any human power. Did you hear that? Why makalupig? Why Why makatandi? Why makalampas? Okay? Incomparable. Unfathomable. Ang usa ka magtutuo nga naay doktrina, nagagamit na niini, has spiritual power, a power which is far beyond, far above any human power. Ang una niini, ang nag-una gining power, nga iyang kanang mapanagiya o maangkon mo kining power to discern. Na siya gahom nga makaalinggat na siya dayon, makamatikod na siya dayon. I hope that's the right Visayan words. Okay?
na siya pagkamatikod, pagkaalinggat, pagkamatiko, kanang pagka amgo. Okay? Power to discern. Okay? May bawaan niya kini mini. Kini may husto. See? He knows how to also distinguish false things from the truth. Maunay discernment. O kana virtue kana. Ikaduha, power of not being deceived. Na siya gahom. Nga dili na siya maunsa. Maligla. Makanang madani sa mini. You cannot be deceived anymore. Di na siya malingla, malansis. I think that's the synonym. So, na siya gahom niya na. Di na siya mailad ba? Sa street language, di na mailad. Ikatulo, na siya gahom to refuse to commit sin. Na siya gahom. Nga mo, mo likay na siya. Makalikay na siya. Makaduon na siya of committing sin. Kaniadto, o pa siya doktrina, sayon na kayo pag, sugot sa tentasyon. No, by the way, ang tentasyon dili sala. Okay? Ato naman ang gisgutan last time also. Di man ang temptation is not sin. Kanus aman ang tentasyon mahimong sala. Unsa mahimong ikatubag? Kanus o anus mahimong sala ang usa ka tentasyon. Tubag? I know some of you can answer that. Ang tubag, sa diha nga mosugot siya sa maong tentasyon. Sala na. Kasabot ka. Temptation therefore is not sin. It is succumbing o ikaw mo sugot sa maong tentasyon. Okay, mubuhat ko ini. Sala na to. So I hope naklaro ni mo na. Mo na ikatulong nga gahom the power that spiritual believer he can refuse to commit sin. Ang ikaupat, napay-ikaupat. He has the power to refuse to be influenced by evil. Na siya gahom sa kanang dumili, sa paglikay, to avoid, to refuse to be influenced by evil. Di naging siya ma-influensya pa, ma-dani pa sa mga dautan. Okay? I will repeat. Aron di yun mo ni makalimtan. A believer in his experiential sanctification, a believer with doctrine, has spiritual power. Power to discern, that's number 1. Power of not being deceived, number 2. Power to refuse to commit sin, number 3. And power to refuse to be influenced by evil. Now, I have a principle here. I hope kamo nga you are writing down in your notes, okay? You are taking notes. Di man ining usa ka prinsipyo. A believer functioning with the faith-rest life, okay? Naibaw naman ka ining faith-rest life, right? Kinabuhi, unsa man kinabuhi nga may pagtuo nga nagdaog pahulay. That's the nearest definition we can translate sa Binisaya. Faith rest life, kinabuhi nga may pagtuo nga nagdala o pahulay. Faith rest life. Mabito ng faith o rest, pagtuo o pahulay. Kinabuhi na. Okay? Kay ikaw function man as a believer, functioning with Bible doctrine. So, you are living this kind of life. Faith rest life. O ikaw nagakinabuhi na uban sa divine viewpoint lifestyle. Mao na imong lifestyle.
ingon nga magtotoo nga naay doktrina. Ikaw rang magtotoo nga may doktrina ang makasinati nini. Okay? Sabtag yun ha. A believer functioning with a faith-rest life and divine viewpoint lifestyle is normality in life. Kadungog ka. Mo ni normal nga kinabuhi sa usa ka magtotoo. This is normality in life. Now, karong panahon na, subo gyud kayo palandungon nga a big majority of believers are functioning in abnormality in life. Ngano? Tungod nining musunod. Evil, unbelief, arrogance, evil, dautan. Unsa katuning evil? Kinsang pulisa ni, kinsang palisi, iyang Satanas. Okay? Ikaduha, unbelief, sa way pagtuo. Okay? Way pagtuo. O ka na mo manay tumong, that's Satan's goal. Ay, tuo niya na. Tuo magkana. Di man na tinuod ba? Mo na iyang paglanggaw kanatong mga magtutuo. Di ka patuuhon sa kamatuoran. Mo na goal ni Satanas. Unbelief. Ikatulo. Pagka mapahitason. Arrogance. Kini mo ni unang sa nga gibuhat sa unang binuhat sa Dios nga si Lucifer. I mean, ang mga anghel ba? Si Lucifer, may leader. Lucifer's first sin. Self-righteousness, arrogance. So, morning tulo. Morning ang tulo nga naga-influenced sa mga magtutuong mga negatibos pulong sa Dios. Labihang bagaang duot sa mga magtutuo. A big majority of believers. Sa tibok kalibutan. Okay? A big majority of believers functioning in abnormality in life tungod sa evil, unbelief, arrogance. Now, paminaw nini, listen. Ang pagkamatarong sa Diyos demands punishment for every evil occurring everywhere. Sabot ka? Ang pagkamatarong sa Diyos mo demand o unsa kastigo for every evil occurring everywhere. God's righteousness necessitates divine discipline on the life of a carnal believer. Kung ikaw karnal nga magtutuo, I'm sorry to tell you, God's righteousness necessitates divine discipline on your life. Mo ni mong mahiguman. Ngano man, ani ay tulo ka mga hinungdan ngano nga ang Dios mo impose, mo pahamtang og disiplina. Paminaw. Una nini, because the sin being committed by a believer is an offense to his character. Mao kani una. Ikaduha, to satisfy the righteousness of God. Ikatulo, it is part of the righteous indignation. Now, ang principle din that covers the whole thing that we are discussing, these three reasons why God imposes discipline, mao kanang principle diha sa Hebrews 12:6. Unsa gisulti sa Hebrews 12:6? God chastens those whom He loves. Mao kani ang langkob ni ining tulo ka hinungdan ngano ang Dios mupahamtang gyud og disiplina. Number one, because the sin being committed by a believer is an offense. Usa ka pagsupak, dakong pagsupak ngadto sa kinaiya sa Dios, the character of God. O ikaduha, sa pagtagbaw sa pagkamatarong sa Dios, to satisfy. Katulo, kini bahin kini sa ginganlas in English og righteous indignation. Now, niya pa mga principle. We're talking about principles here in relation to our subject matter.
People with bad attitude are problems in life. Basta? Ang mga tao, in general, nga dunay maot nga pagtagad, bad attitude, kini sila mga suliran sa kinabuhi. People with good attitude, sa laing bahin, are wonderful, successful, fabulous people in life. You see? Mao ni pagtandi na to. O kitang mga magtotoo, manduan sa pagpadayon ni ining atong spiritual momentum kung kita buot gyud nga makakabot sa atong common goal, which is spiritual maturity and be able to live the dynamic spiritual life nato ingon nga mga magtotoo. Mao ni nga ang gikinahanglan ang atong pagpandayon, pagpagkamalahutayon. Kinirang pagi ha. Walain. Atagi ko nukog laing pagi. Kung naakapay suggest. Wala na. This is dogmatic. Na tingali ang uban, murag makadungog na sila yung dogmatic. Allah, dogmatic kaya na sila. Ang pulong sa Diyos is dogmatic. Why kompromiso? God cannot compromise His truth because He is the only truth. Okay? So, timan na nato kini mga puntuhang atong ida. Atong gisgutan kini, tungod ka may kalabutan kini sa atong topic, the dynamic spiritual life of believers. Buot ka bang makaangko nini, makapanag-iyan nini, makasinati nini, then, mauning mga tugod, mga pasidaan, mga paimangno sa Dios, gipahinumduman kita kanunay, nga naay iyang paagi, the protocol nga paagi sa Dios, nga dili kini makompromiso. It is dogmatic. Whether you accept it or reject it. Na kay kaugalingong kabubuton. Gamita ka na, kay iya ka nang gihatag sa Dios nimo aron imong magamit. Panahibaw po ka with that freedom nga gihatag sa Dios nimo. Na kay freedom, na kay kagawasan. Okay? With that freedom goes responsibility. Magampo ta. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining laing higayon nga diin kami nakakatuon sa imong dugang pang mga kamatuoran nga among magamit sa mga adlaw-adlaw panginabuhi ingon nga imong mga anak. Wala kami katakos o Dios because this is all grace provision gikan kanimo. Nagapasalamat lamang kami kanimo Dios. Dasiga kami, awhaga kami, aghata kami sa pagpadayon, sa pagsibog sa unahan hangtod amo gyud makabot nga among tumong, nga among paghimaya kanimo. Salamat, dada kami pagbalik din nining dapita, nining among Bible study through the YouTube, ubos kini sa Vic Balbido Evangelistic Ministry nga among giangkon nga imong pagsangkap nga grasya. Among kining pahimuslan o Dios, samtang aniya pa kami nagaginawa pa, ang imong plano pa mauman, plano nimo sa among kinabuhi, nga imo pa kining gipadayon. Salamat ning tanan o Dios, ang ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.